Mahal nga Amahan sa langit, amahan na mo nga puno sa gugma ug kaluoy. Karon nga adlaw Martes, Marso 11. Among giatubang kanimo uban sa among tibuok kasing-kasing. Ginoo, ikaw ang kusgan nga Dios nga walay katapusan. Ang imong gahom milabaw sa tanang kalisod. Ang imong kaayo milabaw sa among mga kakulian. Among giampo kanimo karon. Lig-o na ang among mga kamot nga nangaluya. Tambala ang among mga kasing-kasing nga nasakitan. Liwanagi ang among mga hunahuna nga naglibog ug nangahadlok sa among lungsod sa sugboog sa tibuok kalibutan. Karon nga panahon sa mga pagbag-o ug mga hagit, among gipahinungod ang among kaugalingon kanimo. Tabangi kami nga magpabilin nga matinud-anon, mapailubon ug puno sa pagtuo bisan unsa pa ang moabot. Pasayloa kami sa among mga sayop ug kakulangan. Ingon nga among gipasaylo ang mga nakasala kanamo. Luwasa kami gikan sa dautan ug panalipdi ang among pamilya, mga higala ug tanang katawhan. Ginoo Jesus, among maluluwas, pinaagi sa imong sagradong ngalan. Among gipangayo ang imong presensya karon, ipabugnaw ang among kalag sa imong Espiritu Santo. Ug tugoti kami nga mahimong kanal sa imong gugma ug kalinaw. Maria, inahan sa Ginoo, ug among inahan usab, ipamalandong mo kami sa imong anak. Santo Niño sa Sugbo, among mahal nga bata, padayon nga panggaa ug tabangi ang among lungsod. Sa imong ngalan among giampo kini nga kusgan nga pagtuo. Ginoo, ako motuo kanimo, ako mosalig kanimo,
ako mohigugma kanimo. Amen.